Hustisya ang singgit karon sa mga kabanay o mga tribal chieftain sa lungsod sa Kapalong, Davao del Norte. Kini human gipatay ang barangay kapitan sa barangay Gupitan niadtong Enero 23 samtang nakikistorya kini sa iyang mga sakop kabahin sa proyekto nga himuon sa ilang barangay. Apan human sa duha ka adlaw nadakpan ang suspek ug ganana karon sa Kapalong District Hospital human kini nasamdan. Gahapon sa buntag na dakpan nila sa isa ka sitio. So nadala nila nadya karon sa among ospital kasi na siya'y samad. Na siya'y igo sa tiil nga sa D12 shotgun no man ang baril sa mga lumad nato. So mananday siya sa ospital karon. Gahapon nila na kuha. Murag nagsurrender yata siya sa isa ka leader dito po sa Sitio Chapo sa Gupitan gihapon. Matod ni Mayor Timbol, iyang balikan ang sospek aron masuta kung nganong iyang gipatay ang kapitan. Kay matod sa mayor, igo lang mingon ang sospek nga dunay nagsugo kaniya nga himuon ang krimen. Nakigtagbo na usab si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib sa mga tribal chieftains sa barangay Gupitan o sa mga sikbit nga barangay aron malikayan ang kagubot human sa pagpatay kang barangay Captain Dato Amado Mantayona niadtong Enero 23. Gipaniguro sa gobernador nga mahatagan og hustisya ang kamatayon ni Dato Mantayona ug malikayan ang kagubot nga nag-ugat sa insidente. Misaad usab ang mga tribal chieftains nga sila Dato Laris, Dato Ungging, Dato Atol Mansaluon ug Dato Benjamin Alex Sugatan nga motabang sa pagmaintenar sa kahusoy ug kalinaw sa maong lugar ug siguruhon nga dili mapahimusdan sa mga NPA ang maong panghitabo samtang nangita sila og hustisya. Giawag sa gobernador ang tanang residente o mga tribal chieftain nga likayan nga maglusad og pangayaw sa maong lugar. Edith Caduaya, News 10 Philippines. Stay safe!